Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Niadtong higayuna may mga tao didto nga misugilon kang Hesus mahitungod sa mga taga Galilea nga gipamatay ni Pilato samtang naghalad sila ngadto sa Dios. Apan miingon sa Hesus kanila, tungod kay gipamatay kining mga tawhana sa maong paagi, gisabot ba ninyo nga labaw pa sila ka makasasala kaysa ubang Galileanhon? Dili. Sultihan ko kamo nga kun dili kamo maghinulsol og mobiya sa inyong mga sala, mga matay usab kamong tanan sumala or sama kanila. Mahitungod niadtong napulog 8 nga nangamatay didto sa Siloam kay natumpagan sa turi, gipakaingon ba ninyo nga kadto sila mas dautan pa kaysa tanang molupyo sa Jerusalem? Dili. Sultihan ko kamo nga kun dili kamo maghinulsol og mobiya sa inyong mga sala, mga matay usab kamong tanan sama kanila. Unya misulti si Jesus kanila niining sambingaya. May usa ka tawo nga may kahoyng igira diha sa iyang parasan. Miadto siya aron pagpangita og bunga niini, apan wala siya'y nakaplagan. Busa miingon siya sa iyang hardinero, tanawara, tulo na karon katuig nga nag-anhian ako dinhi aron pagpangitag bunga niining kahuya, apan wala gayud ako'y nakaplagan bisag usa. Busa putla kini kay nag-usik lamang sa katambok sa yuta. Apan ang hardinero mitubag, pasagdi una sir, bisa niining tuiga na lamang kay akong libutan og kubkob ang punuan og unya akong abunuhan. Kung mubunga kini sa sunod tuig, maayo. Apan kung dili, ipaputol kini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa pagsulti ni Kristo niining atong Ebanghelyo ngadtos mga tao nga naminaw niya, iyang pasabot nga ang Ginoo muhatag yod og lugway or kahigayunan aron ta makabiya sa sala. Pero kung mo desisyon kita human tatagaan og mga lugway, mo desisyon kita nga mo padayon tas atong sala, iya sa gyud etang putlon og patyon. Kamoron napa mo'y sala, nus aman mo desisyon nga mo biya. Nus aman. Basig karong adlawa, last chance na lang ninyo. Kay kalitra ba ning kamatayon? Sama aning giingon diri ni Kristo nga ang mga tao niingon, sus, ang naghalad sa templo, sa ato pa nagsimba, gipamatay mang Pilato. Ang mga tao nga nagtrabaho atong turi na tumpag bitaw nangamatay gurot oy. Ana ba? Aparegod nato nakras mang eroplano sa tingan tong nakras bag-o karon sa Basilan. Ana. Nalunod mang barko, paskang daghanang patay. Nilandslide man ang bukid, paskang daghanang patay. Kalita oy. Ana, ning kalit maglinom na lusno umang San Vicente Ferrer Paris nga simbahan, 40 mang patay ang katong nanimba, apil na sadtong nagwali, kalita oy. Ana ba? Basin bag maapil taan ni simba pag ito diri,
Unsa? Dito mamatay gatungas tabla ga bisikleta. Ngano man? Nisimba pa man to dire. Di ba? Uy, nagduwa tog tini si Father Suarez. Uy, namatay man. Wa man kahumagduwa. Ano ba? Ya, di ka moron maapil ani ron. Nisimba pa man to. Pag uli na damagan, masabal-habal. Patay man. Kanusaman mo magbago. Uy. Hingga nga nung ako kameraman padir, ikaw di ay. Oo, lagi. Kaya ba, masakun ako ba? Na, kontestan. So, ang gustos Ginoo karon dayon, ayaw unya-unya Kaya kanang pag unya-unya, nabilong na sa tawhanon nga kinaiya. Si San Pablo, tinaw kaayong gasulti sa atong unang pagbasa, ang tawhanong kinaiya, supak sa Espiritu Santo. O ang tao nga nagkinabuhi sa tawhanong kinaiya, kaaway sa Dios. Kay di gid na siya ganahan nga motuman sa sugo sa Dios, kay ang iyang hunahuna tawhanon man. Mao na lisod kayo. Gi-explain ng San Pablo na ako na nato tawhanong kinaiya og ang Dios non nga kinaiya. Nagihatag sa Espiritu Santo. Kinsa may naghatag ani atong tawhanong kinaiya? Ang sala. Ang sala. Karon unsa may inyong gi huna-huna? Tawhanon o Dios non? Kanang may maglungag ko ron, igabot, magluto ko og laming kaon kay Sabado ra baron, may la magkatigom-tigom magdungan may paniod to. Unsa na? Dios non o tawhanon? Unsa? Ganahan ko muka og ice cream da, palit ko og ice cream. Sana tawhanon Dios non. Ako detong hapiton tong nakautang nako kay ako tong paninglon basin pag mobayad na to karon. Dugay-dugay na ra ba tong wa bayri? Unsa man na? Tawhanon Dios non. Asa ka tong bana na kung di naman motubag og tiksan karon lagi kag moabot ka. Unsa man na? Tawhanon Dios non. Ako tong gubon akong koral kay aron mo dako-dako tong agianan sa among silingan. Ako tong spaltuhon ilang daan kay aron di na kay tumulapok. Unsa man na? Dios non tawhanon. Di na lang to nako paninglon ang nakautang nako kay ingon ra bang Ginoo nga ay na mo paningil kung naay makautang ninyo. Unsa man na? Dios non tawhanon. Dugay-dugay na ra ba kung wa gyud mosulti aning akong asawa bahin aning akong kabit. Iguli na ako ron, ako tong sultihan, bahala nagunsay mahitabo, mosulti na ko. Unsa man na? Dios non tawhanon. Okay ba? Munday mo. Nyahay may inyong kanunay hunahon-naon, ang Dios non o ang tawhanon? Oy. Sige, pag-practice na. Si San Pablo naghatag nato og nindot kaayo nga kaning pagtulunan, pagbantay unsay imong gihuna-huna. Kining sala magsugod nis huna-huna. Ang ato sang kabalaan magsugod sa huna-huna. Muna iyang gispecify ang paghuna-huna. Si Kristo mao gyapon kinsa tong naghuna-huna og laway nakasa na sa iyang huna-huna. Ini bang atong huna-huna ba? Kamo karon diya katanaw mo nako. Gaduda man ko ninyo. Ngalain mo huna-huna. Labi naghisgot akong mga koral kana mga utang, gaduda jud ko ninyo moingon mo. Yan nasa ning paria, yan nasa niya. Sunod ani ron kanina sang kilay, kanina sa rong kis-kis kilay. Na mao na sa naron ya. Ingon ako kanang inyo mga to na lagi daan palagi gyud ko. Imo na nang gihuna-huna kanindot unta inigabot mo diri unsa kay itudlo ni Father karon no nya paghisgot akong koral ay salamat Lord gi-remind na nasad ko tunuod no man din ako guba mong koral iguli ako na tong gubon aron mairog-irog tong jutay ana unta no dili kay magsigig ingon nga ang una-huna ba na set na ba mao mo gina siya isa
Unsa tong giwalin pader? Ay mao man gina siya. Kana pader siya no? Mao gina oy. Kanusa ko na nag-usab ng iyang wali. Kana man ginang kural, kabit, kadang utang ayaw paningla. Oy, so otro sa nang parian. Musupak na ka kung ang imong hunahuna nakaset na sa tawhanon. Unsa man ang tawhanon nga hunahuna? Ang paghigugma sa mga butang dinhis kalibutan. Kanang mga butang nga mahibilin sa kalibutan, di madaa dito, mauna siya'y tawhanon nga mga butang. Kaning simbahan nga building, kining altar, kining tanan nga nakita nato dinhi, kanang inyong ihogs kolekta, usahay di pagyud mo muhog. Kana mga butang nang mahibilin dinhi. Ayaw na sige gunahuna. Dunay mga butang nga madani mo ngadto sa langit. Unsa man ang mga butanga? Na sa atong gawas ay diha sa atong gawas sa atong kuan naman ay krus diha kanang iyang pedestal nanay akong gibutang diha nga mga madag langit. Kana pulos gina madag langit kanang gibutang nako diha. Memorize na ninyo. Kinsay naka-memorize na diha sa 10 Commandments in proper order. Oh, hapit mo diha oy. Sige lang mo agi-agi wa mo kakitaan ang katekesis man na diha ang 10 Commandments, na diha ang 7 capital sins, na diha ang 7 gifts of the Holy Spirit, na diha ang works of mercy. Kana tanan pulo mao nay madana to dito, mao nay mo pilit sa atong kalag. Kung ang imong gibuhat na bilong sa 7 capital sins, adto ka dito sa impyerno. Mupilit pa na. Di ba? Pero kung imong gidangan to, natuma na nimong 14 ka mga works of mercy, imo pag yung napalambo ang gifts of the Holy Spirit, nya imo pag yung gituman ang 10 Commandments, mupilit sa nas imong kalag, igadto nimo dito, sikat kay kas Ginoo. Mamakpak ko ng mga tao, yes, yan na ang atong pinasidunggang igsuon. Mamakpak na eh. Sinang ka ng works of mercy niingon diha, pakana ang gigutom. Nga ikaw sige pakaos gigutom, hangtod gigutom na lang noong kag pakaon, hangtod namatay ka. Kaya ang imong hunahuna ang pagpakaon Diyos gigutom, nga namatay na lang hinuha kay nalimot nalimot ka ba nga pagpakaon sa imong lawas? Sakto na dili. Sakto gina. Kay kani imong lawas mahibilin man ni dinhi. Ngano magsigim ka hunahuna ana? Hunahuna unsay makapatambok sa kalag? Unsay may makapatambok sa kalag? Ang pagbuhat sa sugo sa Ginoo sama anang works of mercy. Na. Ngano mo ra mamugdang aluya? Di mo memorize ana diha. Picture lang na, naman mo yung mga cellphone, picture. Sige, basa-basa ito sa inyo. Nga, igbalik diri, imong i-check. Maabot man yung panahon, nga doon ako'y panahon din nga mo check up ko. Kinsay, naka-memorize sa 7 gifts of the Holy Spirit. Tagaan ako 1,000. Dool diri, i-recite. Nakatong mo dool, tagaan gina na ako 1,000. Ano? 1,000 kagrasya. Na. Niya minsan, ang kwarta di ay lagi paghuna-hunaan ng kalibutanong butang. Maimpirno ka na. 1,000 ka grasya. O, di ba? Karon bitaw, maabot na sa dangatong pagsaulog sa All Saints Day o All Souls Day. Kana bang adlaw minatay ba? Nganong ato man ang saulogon? Nganong mamugos manggani kita gyud nga musod kita sa menteryo bisag gidili pa. Ngano man tungod kay mituo ta nga ang tao naay kalag. Dunay mo padayon aning atong lawas. Ang lawas mahibilin, ang kalag mo padayon. Nasayod pud ta og mituo ta, nakahuna-huna ta nga hukman ta didto. Og mituo ta og nasayod pud ta, naghuna-huna pud ta nga ang pag-ampo makatabang sa atong mga mahal sa kinabuhi nga namatay na. Kanang huna-hunaa, ibutang na nga sa
karon sa pila ka adlaw, ikaw na say pahinungdan panahon sa All Saints Day o All Souls Day. Di ba? Ikaw na say handomon, ikaw na say duaon dito sa menteryo. Di mo na maghunahuna. Lingian ay mong tupad, naghunahuna ka na? Naghunahuna ka? Oy, kanindot ang maghunahuna ka, nga posible maapil na kasunod tuig sa duaonon dito sa November 1 o November 2. Ana, no? Usahay mabutangan kag lapida, usahay dili. Kay bag-o pa kag namatay. Kaya nagpreparar kas imong giloto para sa adlaw sa binatay, ni kalit lang kag atake, nalipong, niya namatay dayon, mo itong gidali-dali kag lubong, kay gi-accuse man kang COVID, na mo itong wain taong kay lapida, pero naapil ka pagka November 2, to anak ka dito, nga di mo magunahuna na day. May pa ko, nagunahuna. Muna, tay misa sa mga menteryo, din sa St. Anthony Bahak o Manila Memorial, mao man atong misahanan sa atong parokya, pero atong pamisahan ang atong mga kalag nga pinangga o gimahal dinhi sa simbahan. Muna magpadatag mga sobre gihapon ngadto sa inyong mga ganing panimalay, kamong mga territorial nga mga parishioners, padadaan mo nya isuwat diha sa sobre angan sa mga kalag ana nya kay wa na mo maghunahunag kalibutanon, isod ngadto sa sobre ang mga kalibutanon, samaan ang kwarta, isod ngadto sobre nya ipadanga rin ing nadi na ko ni hunahunaon kay ako ni ipadanga to simbahan kay makatabang mo na sa imong gipamisahan, di ba? Adi mo to? To nya lisod man kuno kay to katong sudlag papel bitaw ni ingon man tas una ang kada sobre basta mo sobra tag napu ra man kabadlis ang atong sobre nya og mo sobra ana sa ang uban isuwat magpapel ana din ana nato ron buhaton pangayo og laing sobre haron limpyo ba ang atong paghatag dire. Total love offering ra mo sa imong ihatag ana. Ayaw lang sa to katong sinsiyo, ayaw lang sinsiyo isod, kaya nga naman sa ining uli ni mo na mabuslot o niyang sobre niya mahog tong kuan, mahog tong sinsiyo nga imong gibutang niya wa na hinoy ni abot nga rin wa na, di na kamalangit. Di tayo joke ra na mabuslot niya ba, di niya kaabot imong halad. Ang pangayog laing sobre kay muluoy sa kudiri sa atong i-encode mangguna nato tanang mga kalag ya basahon diri ba bastang problemahas mga nag-encode nga naman sinunan ka usa ka sobre butangan og kana ganing papel yelupad back to back nya hulgan dayon anang 20 donut kuha kas 20 donut type ka ng pila nakabukalag nga perting daghanang kalag dugay kay mo mag-type hapit 20 minutos nga type sa mga ngans kalag 20 donut ang gibutang mas tila. Arang-arang ko na to katong sobre kay tumpion ra niya sige lang kag padpad ana di na ka magkuot-kuot pa hikyad pa kanang papel perting bagaas papel dia mga kanang mga usahay ang kanang mga papel nga kanang lagom na kay naong sa ban paper mo iswatan lisod kay basahon back to back ra bagyon di bagyo mo ang hadaghanan na lang sobre halag pulos na donut basta 20 ka sobre pulos donut ato lang na hapyo-dapyo ron. Ana ha pangayo og sobre ha nya kamo mga online parishioners it takes lang as many as you can nya pahinungdi lang sad ang matag kalag og imong love offering mao ginatong naon-naon pahinungdan og love offering ngano man ika kanang kwarta pa din makapalangit na og di ka muhatag og kwarta di ka malangit dili ngano man nga nagpamisa ka nganong wa man ka muhatag og love offering hain man day ang imong kwarta para unsa man na nganong di man nimo ihatag isip imong halad para sa imong giampo para unsa man day ang imong kwarta
Tubaga na. Para imong kanon, kalibutanon na na. Kanindot nga ang imong kwarta, imong gi paambit para sa asa man, Diyos nun nga buhat sama sa pagampo para sa mga kaluwasas, mga kalag, sama sa pagpamisa, nga imong gihatag ang imong kwarta, kanindot ana, kaysa imo ginang tiguman, para karon gud inigana sa sibot yan. Ay, ako naman ipalit pagkaon, ilang ko na ihog, magutman o niya ako. Sige, buhatan na. Sige, ginagbuhat. Patay yun ka. Na naman, nadawo naman kas kwarta, nasintro naman kas kwarta, kalibutanon man ang una-unaa. Ang resulta ra ba, wa ka kaabot sa imong kananan. Kaya nadapsot ka dihas may simbahan, nadakdak imong sampot, ni ditso kag kumatos. Nya pagkakuma nimo, din ang makamukaon. Pag abot inyo, namatay man ka. Unsa may katapusan nimo? Ang paghigugmas kwarta. Matod pa ni Hesus, kung di mo magbag-o anang batasana, mga matay sad mo dito sa impyerno. Muna, mas may pa, ihatag na lang na tanan sa kolekta, isipin mong halad aning maong misa, isod na lang na sa sobre, isip imong halad para sa kalag nga imong gipamisahan, kay daghan pa kag merito. Ano mura mamog nasuko sa akong gisulti nga tininood man ni akong pag-explain. Bitaw sa atong salmo responsoryo ni ano sa atong tubag, Ginoo, mao kini ang katawhan nga nangandoy sa pagtan-aw sa imong naong. Ayaw pagsigig tan-aw ng naong ni Andres Bonifacio, nilang Cory Aquino, nilang Ninoy Aquino, ay pagsigig tan-aw na ihatag na nga rin, haron igtanaw na mo sa imong pitaka, wa na diha sila si Ninoy, wa na sila diha si Andres Bonifacio, wa na diha sila si isa nang usa Minya, o wala na diha. Unsa mo imong makita ang naong sa Ginoo. Ingon ka, Ginoo, wa na ko'y kwarta. Ginoo, nya karon wa na ko'y kwarta. Unsa may imong pangandoyon siya, makita unta nako ang imong naong. Nya mingon din Ginoo, tutukig maayo ang imong pitaka. Tutukig bag maayo. Yan, nadugay nimong tutok, makita nimo nga wa nagisod. Ay, nga maingon na Ginoo, mauni ang nahitabo nako. Pag abot nako sa kalibutan, wa gyud ko'y bisan usa ka dako nga nadawat. Latigo, lapdos, purong-purong sa tunok, luwa, tamparos, bunog o paglansang sa krus ang akong nadawat. Way nihatag na kong kwarta, gibaligya hinuon ko aron makakwarta sila. Karon wa naman ay sod imong pitaka. Gusto ba ka nga makakwarta o gusto ka nga malangit? Yang sa may mong tubag, Lord, gusto kong malangit. Ingon din siya, sige, trabaho na nga to, bisag way kwarta, way kaon, haron ikahapon, patay na ka. Uy, dili taon, igsugod ni mong trabaho, na adayoy mo gawas nga kwarta, sweldo di ay, snacks di ay. Niya magsigi na to siyag tubod, mudaghan na tog maayo, moingon din ka, Lord, man ko mahigugma ni, ako laning ipaambit nga to sa among silingan. Kada nako kwarta para sa silingan, para sa nanginahanglan, kada na siga na mudaghan na sa nagmaayo. Nangutana gali nako ang usa sa akong mga kailang pare, padil nganong daghan man kay nang donations ni abot sa imong simbahan nga kami diri galisod naman. Nako usar gi hinungdan, wa gyud ko mahigugmas kwarta. Mao nang giagis Ginoo diri ang kwarta kay moabot gyud sa iyang tumong asa padong. Kay kung nahigugma ko sa kwarta, daghan mang muhapit sa akong bulsa. No? Di man sad mo muto. Sige, yun indog na ta. Mga igsoon, ang Dios nag-auhag kanatong tanan sa pagpuyo nga matarong dinhis kalibutan ug maghuna-huna kanunay sa mga butang langit nun. Busa mo ingon kita, Ginoo, pamatia kami. Ginoo, pamatia kami.
alang sa mga nangulo sa atong simbahan nga magpabilin silang maunungon sa mga pagtulunan ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamanggihan alang sa mga pangulo sa atong nasod nga giyahan sila sa Dios nga magtuman sila sa iyang kabubuton ug mangita sa kayuhan sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa kapasiton nga pagkaning COVID-19 nga magkabatunan sa ingkis nga kayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa nagkagad sa mga sakitol ug pagmumong sa katiliban nga makakatulong na dunay grasya sa pagkakutay ug nga mapalalitan sila. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa kasaulo sa 5 years of Christianity nga mapalabang ang puso na ng kalibukan ilan niya sa mga paokya sa atong mapalawan ang sa pagtulog paglaong isip mga kanyagan. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa susunod sa Diyos yung pinagkamong tulisto na mabayan na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga proyekto sa atong simbahan na pinangin sa pagmamagpagian sa Presidente Ferrer na magmamanusun o pagkakata sa wala sa atong magitan ng pagkain. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga factors sa atong simbahan maghihatag sa pinansyal na may kaling hinabang ug alang sa mga kapag-tingin sa atong mga proyekto nga tagayan sa sila sa Ginoo daghan ng mga grasya sa kanyang buhi marikay sila sa mga katulad ng tulawang sa unta sa kanilang mga paninggan magkikita sa Ginoo. Alang sa mga namatay na nasiusan sila sa pagkikinig ng mga katapusan dito sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Ginoong Diyos, katawag kami sa mga grasya na among kinahanglan, labi na ang mga espirituhanong mga utang na makabuwas sa atong lalag. Ano kini tuloy